Oh, dara. Paki-video. Char, na may maka-shake. Ano naman siya? Kapag ko na, kalisip siya niya. Balik na. Are you there? Kita ko dito. Asisting ka. Riri. Ano po? Pwede ba? Si Bajan Dre kaning mantika na kuan. Ini panganan ning. Diri oh. Iya diri focus diri oh, ilakaw diri ba oh, ipakita ang mga kanang kuan. Ubang mga na-orders, charot. Ay corn dog. Price o kusa na diri. Panganan ko sa Squid. sweet. Oh, hatra. Lunod na, lunod. Dapat ikuha. Oh, dava. Tuslo buwa. Sitio Otso. Diri sa Sitio Otso. Handangas, Kaduawan, Tubogon, Cebu. O, kanina man, no? O, diba? Lami kay ilang tuslo buwa diri, guys. Dool kay sila sa amo, ah. O, diba? Asa may smile diha, Ron? O, ha? Asa man to? Ay man. Nalagpot ng french fries ako, ah. French fries nalagpot. Ay, dili, ay. Wala akong balik ang bungit. Oh, amaw. Kasi ka lang ng present. Oh, ha? Tuslo buwa ni Uncle Mamaw. O, diri mabi. Wala ma, taro nga makay. Atong ikuan ma. O, kasi okay diha. Uga sa imong ganahan diha nga kuan. Yatag ng mama siyan. Dali na. Magkumadukting ako. Oh. Oh, hala. Oh, ha? Say pati yun ako siya, ni? Nalamin ni Ani, eh. Kaon na mo. Wala may pwede na nama. Pagina natin yan. O, diba? Lami kayo. Sige na. O, wala pa sila dito. Ang second floor ha. Wala pa ang second floor. O, yarn. Wala pa ang second floor ha. Hindi kayo Ah. mag-discount. O, dara. Tuslo buwa sa City Otso. Tuslo buwa ni Uncle Mamaw. Dara ang address, guys. O. Kaduawan, Tabogon, Cebu. Na ilang contact number. Yes. Pakita to ang view. Char, baga kay lime sa Kalamdri. Asa mas maripil ron? Ina apa patay tanan usa kay reply na ron. Asa man muting? Apa sa diri? Sige na, attack na.